presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay kun kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa pasultihon, ako sa buingon, na ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong hunahuna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi! Hello mga kasama! Kinigapon ninyo Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad, mangumusta ka rin yung tanan. O sa tanang mga kaigsunan mga kasama, awhagong ko kamo nga mugamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Miyong. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Miyong. Kini asawa na ako, doon na ni si anak daan. Gamay pa. Maton pa suban, jackpot ko no ko. Kaya nakakuha na ko, buy one, take one. Murag Happy Mart ba, buy one, take one. Pero ambot, gano, no? Na problema ko, ani. Inanion ako pagsugod ang tanan, ha? Ay, kalaay, biya taon. Ningway uyab, ay. Mura tang magpresila. Kalaay, ningway uyab. Naabri ka sa kuloy. Sabi mo, doy. Di pa na, kanina ako, kanina ko katingin. Kagigang sista, di mo. Dahil ba, naman kang nana, naman kang maunay kong rolling hiron. Katahan na to si Mami Bibi. Mayo kayo na, at bang. Oo, dakarap ka ni sa schedule. Siya rin kinanagan ng drama ron, Mami Bibi. Tala. Ay, sige lang. Ay, may mata daw eh. Ako kaning wagi sumpay prusputol na siya. Sige larga. Ang asa kang iko ganing. Dugumo na gilaro mo dugay. Lagaro do. Mga higal, tiyang panghaw putulog kang aso putol. Giguroy sa sampang putol lang. Dong dakul kay nako sawa kasi papel karon. Sige ko magkatakan. Dai. Kanahang maminaw nimo oy. Ay, burbida. Kanahan yan. Kanahan yung bayana eh. Karoon mga dito ka lugar kata-kata, isturbuhon ba yun ta? O lagi dahil, ano? Day? Tanawa sa rin bata, Bi, kay magpalit kog lutuunon para sa paniudto. Wato'y paniudto ini si kamagkatakanta rito. Ay, sos, naunsang tao. Ayaw pagawan sa hakay, usura ba kayong kidnap? Na yung manggidnap sa gawas. Sige, day. Ako, day, di ko pwede magawas. Samot! Na taga City Pound nga musuroy, basig magian ka. Gusto na ko, ero? Ay na sige gyaw diha, bantayan na ng bata kay moadto ko sa iskina, magpalit kog lutuunon para sa paniudto. Bantay wa kagawas ng bata ha, malintian jud ka na kung miyunga ka, sige. Lagi ka magawas. Ita sa nang pasawa, sa tuog yung anak. Babantayan, grabe ng bayana tao ni. Provida. Wamin ko makatugod. Kadungog sa kong sir. Ano kung sabi ka? Nagpatugtog. Kaahak, pero bata na ba rin. Pagka, kanahan, bin mo bata. Ay, ayun na lang, kung papiyait at taykot. Nagtatay lang ko ni mo, kay ingon man si nanay nga, magtatay lang ko ni mo. Dili lang ko mauwaw. Okay nga no, awaw na ikapong tatay ka na ko. Oo, kay diliban ka tinud akong tatay. Okay kami naman nanay ni mo taon, nagtipo taon. Di ba ko na magtatay lang dyan ka na ko? Ikaw, kung okay rin ni mo. Okay naman ako. Sige, tatay. Sige. Naara mo na yun, ha. Pagtatay lang na ako, ha. Kay basyo kadungog si nanay ni mo nga magtito lagi hapon ka na ko, ha. Kasabaan di ka. Tatay. Good. Kana, very good kayo. Kung noon sa imong gikinahanglan, ing na lang ko, ha. Kay, ni amang taon ko. Imo mo kong tatay, di ba? Tatay. Good. Kunya ikaw, kung sa sultin mo na ako, ha.
Kinalan nga, ay, unsay ako isulti nimo ba? What I mean is, kung unsay akong isugo or sulti nimo, kailangan patuo pag ako. Okay, tatay, Oh, okay. God! Mainam ka sa nabot tadan, ha? Kay kita ang duha, mapiltay gitos na, mo. Inigbalik sa klase, tatay. Ikaw na mga tod na ako. Bukuhan ako sa eskwelahan. Oh, Tatay, kuhaon ka. Nya, ihatot ka. magmotor ta, tatay. Ana lang yun, mao gina itong buhaton. Kaya di lang sugot sila na yung maglakaw ka, taon. Mao ni nakanindot ro din nyo, ha? Kami sa una, kung may eskwela mi, maglakaw rin taon mi. Nalayo pa kayo, pa'y baon-baon. Saglayo kayo, uwan, daon saging lang tayo, pandong. Lakaw gitaon, kanya ito taon. Kamo, pastilan, motor yun, habal-habal, 10 pesos, surtiha taon ninyo. Maglakaw na di ay sa una, tatay. Maglakaw ra. Maudi ay. Diyo mo di ay. Maudi ang makakauman sa pag-eskwela kay gikapuya na kaglakaw. O sila, ay paggawas ha? Kay gigutom pa taon tos nanay mo nga gitugon kong pabantayan taon ka. Aron di ka mo gawas ha? Kay uson marong kinap-kinap. Hey, wala nga ng kidnapping, tatay. Uy, Nang di taon. rin naman nauso karon. Kisa may ingon mo nga di na uso karon. Uy, di na bitaw. Usa ba yung uso man? Lain namang uso karon. Uso man? Kidawat tayo naman lang. Usa? Kisa may naging mo ni mo anak? Naman ko na sa Facebook ko, mga budget sa flood control, pangawato na. Ay, lumito. Ay, sa mo eh. Ikaw bata ang apel-apel mga istorya mga dagkong tao eh. Muran mo sa tiguang. May na lang ni, kaya ang mga bata mura na mga tiguang. Karon ang mga tiguang mura na magbata, wanay buhat. Kaya mo sa karway buhat mo tiguang. Probida sa di mo. Sige lag-away. Awa na nga to silingan. Na, tanawa, buntag, uto hapon away, hangtod na ini kagabi. Ano? Kining bataan, kining anak sa akong kapuyo, so murag tiguang manulti ay porbida. Mao na ang pabantayan gyud siya mayo sa inahan kay mukalit ang kunog lakaw na nya di man ang head. Unya, Unsa man ka sila, wa ka mula ganina? Basig nigawas ka ha? Oo, man good nanay, good. Bisag pangutanon pa ni tatay Mio. wala siya magawas ay tinir na siya son. Nag-unsa ra man ka din isuot? Nga naman nanay. Kasi nga naman nanay. Maglibog man tanim mo nanay, uy. Unsa may kalibgan mo? Ang, maglibog ta. Kung mulakaw ta, dagan kay pangutana, kung ano mo gawas ka. Usa akong gibuhat sa kawas, mangutana ka, unyag dili sa tamulakaw, narata sa bahay, dagan gapag pangutana, kapuyang nanay, uy. Sila ha? Hindi naman yung tinabagan ako ha. Wala kay respeto na ko ha. Mama ko ni mo. Sorry nanay, nangutanan, magkagod. Hilom na. Anak kong tubag-tubaga. Aron dili mo init ng akong Sorry nanay. Kamo ba? Kung nag-abot ganin mo, murag yun mo, naas korte. Kay murag pulos mo, investigasyon, akong babate diyan ninyo. Ano lang tingog di amiyong be? Mo intra kapag yun. Ay, mohilom ko. Ay, tabaya, di naman taka-objection. Hilom na lagi. Pa-contempt karon. Ay, grabe ta si Paduano taon, ani taon. Oy, di kontep. Hay, kidort! Kung unsa kabagsik ang anak, mas grabe yun ang inahan. Mao nga, kalma-kalma lang ta, kaya di mo ta gusto gubot. Unden? Pre, patok. Ay, pre! Pre. Saan ba din ha? Ha? Ano? Dagang tao? Ay, gamay na lang nga rin, pre. Ganiha, yun na kayo. Ha? Ano, pre? Ay, naamong ko na disgrasya din ni ganiha. Motor ba? Nabangga. Ano ba? Saan naman ron? Awa, nagkikuha na sa ambulansya. Nay. Ay, bay, ang taon nga gidas magano. Nagutang tingali o break ba? Ambot unsa to? Ay, at balas ba lang ka to? Unsa? Mo ba? Nay, kanan doon ay kural nga kawayan. Naon ang dismagad? Oo, naguba taon, awa. To, da ko sunti aling pagkabangga na. Kay guba ang taon kayong kural. Excuse me, boss. Ay. Ay. Boss, Say, unsa ban? Unsa ba ta? nunta na lang ko. Unsa ban? Asa ba ingon ang EI, boss? Unsa EI? ER ba? ER? ER? Oh, ER. Para sa emergency? Oh, emergency. Wali ka katultol, boss. Forbida sa mo. Di man taon may taga-diri taon. Ako, o ikaw ang katultol. Ako sa duwa ko katultol kay di may taga-diri. Taga-dito mo ko.
Niagir mo ko din eh. Mo ba? Ikaw, boss, wag ka katurtur asa paingon ang emergency? Para emergency, no? Nakoy, kaganiha na inabangga dire. Gisakay ang ambulansya. Nga dadun ko no to emergency. ER. Kuan, so lagbangga ng kural boss di ay. Na, mama na sinabangga ba sig dadun po ka sa emergency. Wala lang. Sakto sa nito. Tuan na siya ka, boss, ha? Tuan na siya ka na. Sakto na Nagkaya yun. pagas inyo, boss? Oo. Nga naman to siya, pre. Sakto niya. Sa? Huwag mo yung tubag, pre, ang probida. Hala siya eh. Naggawa sila mga nubag eh. Huwag mo klaro mo nubag eh. Padasbag mo yung Masal si muskuran. klarong panguntana. Notana siya og asa daan para emergency. Yo, ano man emergency ha? Emergency hospital o emergency landing? Ay, emergency loan. Mugot ito eh. Kaya nga pre. Ikuga na ko na yung pre, oy. Ang ikaw mga. Yan tulit ka sa inyo kay para panihion di ka sa bahay niya. Ikaw ka. Di pa nga kagusto ka ito mag-inom sa inyo kay misok ko yung musawa. Di ariteris bahay kay misok ko. Mao gani nga ikaw ka. Ay, ikaw di ay nakunsa mo ka. Plasarya. Ano din mag-inom? Kaya ta? Day sila! Day! Anong tatay? Nak! Palitin dito fighter wine, be. Dito sa tindahang patring, ha? Duha lang ka fighter wine ka ng fighter 50. Ito dako. Mag-inom mo, tatay? O ano man? La, makulatahan na sa kang nanay, ana. Ay, sus, to. Nanay mo. Siya na ako kulataw, Rhea. So gagod ni mo, tatay? Ay, sos ako ba? Sige na lang ko dito. Ha? Nagsabot na ba? Nga matuman ka sa kong isugo. Ni mo sabot ta. Laki, tatay. Good ka na. Naaram na rin. Sige, lakaw na dito. Good girl, may batay. Sige na, plangga. Sige na. Tatay. Kwarta, tatay, be. Ha? Ingnan sa kapatri nga unya na inigabot ng nanay ni mo. Sige na. Tatay. Pre. Imo to anak, pre. Ay, pre, actually, pre. Di gito na ako anak taon. Anak tos pagkadagas kong sawa-sawa ba? Ako, pre. Ito akong bata taon, pre. Hawak ka mo tanaw atong agtang. Ha? Lapad kayo, naunsa. Pero pre, ino ba sila pre, no? Kana ko nung bata nga lapad kay agtang. Mga bright ko nung kaya mga bata, pre. Ano man, bugo mo na bata. Ay, mo lang matubag. Murag liwat sa inahan ba? Nga, istorya doon. Pre, tubada kayo. Mo ba, pre? Mao kayo. Usahay, pre, maglagot ko na bata. Takal, sulti usahay. Takal sumbong ba? Uy, unya, delikate sumbong ang to, pre, nag-inom ta. Basi Ay, sukoy mo asawa, pre. I am the father of the family. Nung sawang kaya, lok na dyan tanan ako. Mo ba, pre? Kuyawa ko na di mo, pre. Pastilan, kainit nagis panahon na. May ganit kinakadakog payong. Uyo na, kanang bata nga nagbaguod og dasa. Si Sheila may man ang akong anak. Ang ko, ginasmiyong. Uy, giina nga di pagkauson ang bata. Karon lang kita. Sugato na ko akong anak, bi. Bukata ni, uy. Kuya, mabuyanin ako nang mabuwak chut di. Sheila! Uy, nanay. Rasa mo na yung gida. Bida mabuak na. Maglisod naman taong kaana. Uy, kisa nagasugo ni mo, anak. Si Tatay Miyong. Isugo kang tatay ni mo pagpalit og beer. Animal gid tawhon no. Bibi ambi na kay mabuak na mabuhi anak nimo matagat na mabuak masamad ta ka. Kay ambi na ako na anak bi. Ambi anak. Diyan nanay. Bibi. Kinuok ko kabukat ani ikaw magipada. Bitan gid aning niyong. Pre. Pre. Matay, pre. May kasigil mo inom tingali, pre. Tagsa kay pre. Pre. Sige ko inom sa amo, pero kapira po. Okay na kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Pre, okay na kayo na. Pero kanang kape na uban, ayaw. Ilahin ni Picto, na. Ang uban, na ikakatugan na. Na, ako makatug ng pre. Basta mo inom ko kape. Nakuloyin ko, pre, di ko katug. Kaya nung ko kape, di ko katug. Tural. Saan mag-inom ng pre nga? Nakatug naman ka. Bakit ako di kayo kuminom ng kape? Fighter 50, may ko nun. Asan no? Asan mo itong biro to, pre? Asan man itong bataa taon? Ay, biro 50 to. Karoon lagi ng bataa, bida. Laglaag tingali da eh.
Suguon gagag bidaw aw maduklan kina ko mataron maduklan gid na ko ron ha kaya bata suguon takyano duklon kung gini gusto Sa imong duklon? ang bata Duklon? agay sakit pre, pre. Malabas ako dito, pre. Malabas pre ako. asa ka pre tambal Urte sukuas ko asawa-sawa taon kay gidaog-daog na ako yang anak taon. Para gisugur na ako, suko siya. Kunya ako nang pasakitan ang iyang anak nga sultir man to nga ako ingon nga duklo na kong bata. Ako ro matikatik. Saan man ako nga purti na magisukuas ko asawa-sawa taon. Di na magisulti na ako akong asawa-asawa. Unsa may ako buhaton, palihog tabagi ko ninyo bi. Unsa man kung kamoy pasultihon, miyong. Ay do galis ni ang igsoon kay Purti ditangkil gid pirmi radyo. Tangkil pirmi radyo. O na po si Tony Natad guyuron ni ang radyo asa magbago sug silig to dadaan ang yang radyo. Okay, thank you kayo. Salamat kayo, Lord. Thank you kay Lord. Salamat kay Lord. Mama Mary, salamat sa mga pangapo. Ate Jinjin! Yes, unya bang sa mga dagko. Don Pepe Dark Chocolate. Palit na mo ha, Don Pepe Dark Unya, palit mo sa Paulitos Macaroni Crunch, Tasty Fish Cracker o BMS Special o Diamond Yema. Palit mo kay Lami. O nya, sa ato ang mga kaigsunan ng mga bata, padayon taginub sa ato ang Don Pepe Tabliaw, yung mga dagko, kaning mga batanon, lami kayo nun, kay hilig-hilig, migyan ng mga kape-kape, des, mga, ugod sa mga coffee, di ang ipangbaligya, palit pa dahil mo ka ng mga naay mga stand-stand, may pa inyong ako taon ka na lang Don Pepe Dark Chocolate. Butangin nyo guys. The best kayo na to yun nun. Lamig yung kayo na. Basta ato ang mga batanon ha. Kanya kung mag-inom mo, ang inyong Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch, mo na isumsum ninyo. O gumukom sa Bugiyema Special o Diamond Yema Special. Mo na the best kayo na to. Ugumon kon maglakaw ta or asa ang ato ang mga soroy-soroy. Ug sa tanan nato mga kaigsunan nga ato ang trabaho taon di nato pasagdan. Unya kay gisildukan man taan ang atong trabaho mao na nga kinahanglan matiwas gyud na nato atong mga trabaho niya nang simana bisag daghan kayo. Pinaagi sa pag-inom nato sa kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang ato ang Sed Panyawan Coffee Mix. Maog gyud ay lami kay nato kimnon sa ato ang pagtrabaho kay panington kita man ang atong trabaho so sa pila ka adlaw kay kondisyon matagi bitang buruka nay kayon nga magduka ta sa atong trabaho mao na nga imna natog kaping matabang nga kaya kang ipaglaban ang Sed Panyawan Coffee Mix mao na lami kay imnon ang Sed Panyawan Coffee Mix kun duna kay trabaho unya sa tadampong mga bata din ha padayon ta sa pag-inom sa ato ang Don Pepe Tabliaw sa tanang mga tao ni Kuya ni Pepito Dudong GR Pepito og ingon man sa ato ang mga suki diya sa Alrici diya sa Granada. Nanay Alrici diya. Bago na siyang gi-open din ha na Ma'am Richel o ni Sir Alan Aboton. O ni Parit Tupper din ha. Salamat kayo. O niya, ang Bromwich PH na sila business din ha. Open ay ilang business sa Bromwich PH. Maunay nindot kayo na ito doolon. Kung ma-cleaning o siya, limpyo na siya. Bromwich PH Cleaning Services. O niya, na sila Facebook po. Tanawa lang ninyo sa Bromwich PH sa Facebook nila. At tanawa lang na ninyo din ha. Naara din ha. Naapod na sila cell number pod nga ang cell number ana nila 0939-629-9533. Bromwich PH na. Sa anak ng Kuya Nick Pepito. Sa mga tao ni former Kapitan John Ramos kinabuhat siya ang Miguel Puliar Fertilizer. Good morning ni Modi Hakap. Ate Pres? Okay, ang sendo na ito karagadalag ulit. Si Miyong Ate Pres. Miyong. Kanis Miyong Ate Pres. Nakasawa ni siya kanang doon na anak daan ba? Nya kana laging kuan under sige ni siya sa yung kanang asawa-asawa ron Ate Pres. Kay usay istorya siyang mingon ra ba siya nga ako di lang ko gusto gubot mo nang ba ubot lagi ko pero under yung kadungay usa ka istorya sa imong asawa under puro kayo. O lima ka istorya sa gisugo iyang anak-anak Ate Pres og palit og mainom dugay kay nabalik di iningon sa dugay duklo di am din niya asawa Ate Pres budalan sa siya tabon sa kaldero doy kayo To, di amas luyong Nya, unsa may ang kada problema? Wa man masuko yung asawa mo mag-inom sila. Wa. Nga gidawdaog ko nung iyang anak. Oo, gidaw-daog. Okay. Kay luoy man kay Bam, kay ang iyang anak taon mo ni pasaan sa imnonon kay nangutaw pa gyud dito nya iya po yung asawa-asawa may pabayad.
Mo na nga, pero boto na naon, nasa sayo patos miyong, no? Kay siya may dakutan, siya na lang tatoy. Siya na lang utaw, di ba? Oo. Yang amigo, yung Yung gisugo. amigo, Nga, sila may kitong. palit ito tao. Oo, Sayo ana. tanan nimo dong, pero ay usar sa ko yun, ay lang isa kayo paandar si masawa. Panagsa lang daw. Panagsa na, tinod, panagsa lang. Ay, sigurado na daw. Kay Ay, sigurado na, maana ra. Maana na daw ay. Mato ni mo gulyat, doon ay sayop gamay si Miyong. si Miyong. Apan, doon na po siya ingnon ta... Sakto. Gamay pod, sakto. Atong kamo na mo ko ma. sige, sige. Ako ring basahon. Kung ari ka dire sa mga Ebreo 12 verse 8, kung dili kamo ay kadi sa dili man mo ko nabasa. Asa man niya? Nawa man? Haman, pagita ah. Kadiyo tayo nawa. Fast Kadiyo. forward ba? Pagita, dro. Adiana. Kung dili kamo kastiguhon, dili mo ni kung dili kamo kastiguhon sama sa gihimo sa Dios sa tanan niyang mga anak, dili kamo tinuod nga mga anak niya, kun dili mga anak sa gawas. Kani mo akong gibasa. Apan sumpayan po nako diri sa New Testament. Old Testament gyapon sa Panultihon 29 bersikulo 15. Ang pagbadlong ug ang pagpanton makaayo sa kabataan. Kung pinasagda na sa kabata, mahimo siyang kaulawan sa iyang inahan. Sa ako nagingon, doon ay gamay nga unsay nga ni, doon ay gamay nga eksakto si Miyong Matisenber tungod kay ang iyang pagsugo sa bata dili man ngilad. Pagkat unas bata nga pwede siya mutahod og sugoon. So doon ay gamay eksakto. Pero katong ingon ni Gulyat, doon sa gamay siya nga sipyat kay mag-inuman gana sila kanang unya bugat ang dadunon. Pila ba ka botilya ang gisugo? Dili mayo pod. Wa sa ibuta ko si Kis bang ilang inom niya. Hindi pero pananglitan. Bisa na bugat ko ng Oh, botilya sa bino, di ba? Kuan sad ka na Bata. ang kuyaw sad og mabuhian sa bata. Mabuak, matumban ni sa ang buak ng Masamad, bildo, no? masamado. So doon na kay sipyat gamay pero ang pagsugo nimo sa bata Dili sayo. o dili sayo tungod Dahil mo kay susugoon. gitudlaan man nimo ang bata sa pagpasunod sa unsay kuan. Unsay pamaagi sa sugo. Istoryahe lang ninyo dong. No. Istoryahe lang kay kanang naang usahay manggod kung anak nimo sa gawas doon na mo gipanultihon nila Ate Pres pananglitan kami si Pedro magtiayon. Unya si Pedro kung bana na anak daan kami wa pa may mga anak. Ang ako kunong gugmang debate sa anak ni Pedro saling tapawra kay dili man akong dugo. Correct, oh. Oo. O pananglitan ganito, madayon po, ibutan tayo, ibutan nga ito pananglitan. Ug magminyo, tayo niya na kay anak daan. Dili ko makakaton pagmahal sa imong bata, kay nga imong bata, dili akong dugo. Padugi ko!